Ikaw na bahala sa mga bata, ha? O, day, ako na bahala nila. Sige na, halakaw na kayo, tingalig, maliit ka. Sige. Sige. Sige na mga anak, kanaog na mo diya. Huwag kuhaan ninyong mga bag, kay ihatod na mo sa eskwelahan. Opa! Ay, gamay na lang gito kung naman nagkuhanin akong labunon. Kapihan mo pa siya. House husband gid kayo ka. Tigluto, tiglaba, tigatod sa inyong anak. Blibar ko mo eh. Kinanglan, balance good mo sa mong partner, pre. Ako asawa mo, may naitrabaho, pre. So, ano na lang gid ko dapit ang mamawi, di ba? Aw, hinuunsat. Mo nang pasensya gid kayo ninyo, pre, ha? Di gid ko makalugal, hagad mo na kong tagay. Na, pasensya na gid mo. Saon, kinang namang unahon akong pamilya, pre. Papa na ulis mama ninyo? Wa pa man pa? Uy, saan marong urasa? Anong nadugay na siya? Uy, nagmata pa di ay ka? Oh. Alas 11 na mas gabi. Karoon palagi ka. Birthday sa mong boss, mong gitreat mi niya pag human sa trabaho. Huwag ka maka-text good. Para di lang ko mabalakan yun. Sus, uy. Awayan pa ba ni nato? Ang importante ni anak ko, nauli na ko. Oh, Jolene. Matog na ko. Labad na kayo kung Agoy, pasidunan na lain. Oh, bay. Asawa nga sa putong kay bay. Bisag, wa kay gibuhat. O klaro na lang nga, pasidunan na ibinuang. Oh, utsa. Tilagi mo ko yung... Dilagi may mo ko yung ano na ni Papa. Ang mga bata man ang nagilak. Ganun ka. Magdali ko. Oh, day Jolene. Ngano ni? Nganong nanggipos ka sa mga butang, ha? Pupahawa na ko. Og dadon ko ang mga bata. Usa? Day, nagbuhat na, day. Maluoy ka, day. Dili na ko, Michael. Di kapoy na ko sa ito sitwasyon. Usa? Di kapoy na ko ang kalimtangang murag ako rin naninguha. Jolene, day, ay, lagbiya, day. Dadon ko ang mga bata na ko. Tungod kay mas makabuhi ko nila. Oh, Dili ko mo kuyog ni mo. Ano na ko ni Papa, ma? Kung naalhimo sa inyong amahan, maglisod siya pakaon ninyo kay wa siya trabaho. Dali na mo, sige na. day, Jolene. Ay, nagbuhat na, day. Maluoy ka, day. Day, Jolene. Ay, sa ragihapon ni mo nga nung gibiyaan kag asawa. Ma, Ikaw magudunta maoy angang mangitag trabaho? Kay ikaw mo lalaki? Pero wa. Siya na hinuon nga babay maoy na narbaho para ninyo. Para sa imong pamilya. pero ako minibuhat sa mga lihok ko nung sa bahay, ma. Wala ko pasagdi mga bata. Ako yung mga tiglaba, tigluto. Aw, basig na pulaan na sa ding imong asawa, oy. Oh, ma. Oh, nak? Pa, ano yung namibalik ni mo? Jeline, nagdakaubag? Unsay buti pa sa buti ni? Mubalik na muna ako. Dili, Michael. Ang mga bata lang.
Ibalik na ko sila nimo tungod kay ikaw gid mo ilang pangitaon. Day, Pero ako, ayaw na pagdahom nga makig-uli pa ko nimo. Kaysa tinuod lang. Hagbay naman kung may gugma nimo. Di agwanta lang yun ako tungurog alang sa mga bata. Jeline. Papa, bad man si Mama. Ha? Nga naman nak? Naman sila ing uyab. Usa? Pitaw pa. Iya ganing kipagatuog sa iyang kwarto pa. Maude. Kibilain na gede siya. Sus, tabi nga ba eh. Nag-hiring ang kumpanya sa usawa. So ipa-apply ba eh. Pasin na igmadawat dito. Salamat kay bay ha. Sige bay. Suwayan ako pang-apply dito. Maayo kay nadawat ka dayon. Oo, lagi ma. Ayaw ka bala ka. Ako'y bantay sa akong mga apo kung oras na simunting trabaho. Salamat ma. Isalig na ko sila sa inday ug dudong nimo. Hi! Oh, Bago ka din eh? oo. Okay. Maodi ay. Ako di si Ana. Ikaw? Michael? Michael. Doon nga nag-lunch, Michael, ha? Unya? Ha? Ana, anong gusto mo kay kung tig-uban-uban ako? Nga naman. Naabali mo suko? Ha? Sa tinuod lang no. Wasag ko mahibaw, Michael. Gaan lang kita akong buot ni mo maong gusto ko makig-uban ni mo. Ana, minyo ko. O unsa? Minyo na ka? Oo, Ana. O, duha na ang among anak. Mao ba? Bila ko ulit tao pa ka. Dili gid yung tako ang makig-uban nimo kay basi mapatyan ka. Kitang duha, mapatyan tang duha kung makita sa mo asawa. Buwag na mi. Ha? Mao na, buwag na mi. Pila na sa kabuan nga buwag mi tungod kay may lain na siya. Michael. So, okay. Sa ato pa, wa day rason nga ang ikumulikay nimo kay buwag naman day ka mo. Ana, Ang tinuod, Michael, ganahan ko nimo. I know, dili gusto kay babae ko, pero gusto lang ko mahibaw ka nga nakagusto ko nimo. pero may mga anak ako, Ana. Ano di ay? Dili ba pwede nga makagusto ko nimo bisag may anak na ka? O kung pakaslan ko nimo, andam naman sa kumadawat sa imong mga anak ba? Ha? Oh, Joke ra, oy. Ikaw na seryoso na sa tayo ka ba? Katawa sa ko na pa nagsabi? ikaw na rin. Kana. Naaraman day na. Kung makagusto ka ni Ana ba eh, kuya Bi. Sugton ka ako niya, bay? Suway lang good. Ano kung dili? Seryoso? Manguyab ka na ako? Dili day ko katuan. Dili man sa inyon, Ana, pero dili lang ko makatuo ba? Nakagusto man ka kanako, di ba? Oo. Di, sugton na lang ko. Okay, sige. Gisugot na tika. Yes! Thank you, Ana. Thank you.
Ato ko nimo papuyon sa inyo? Kana kung gusto ka. O niya imo mga anak? Mga buotan ako mga anak. Og buotan sad ka, maunay baw ko nga makadawat ra sila nimo. Maayo pa ka, Auntie Ana, kay buutan ka. Anya, pinangga minimo. Oh, ayaw may biya si Papa, ha? Dili na mahitabo. Tungod kay love, kayo na ko sa papa ninyo. Ingon sad ka mo. Sige mo mga anak, iwas na magkaon. Maayo! Michael! Oh, uy, Michael! si Julian man dun? Kadiyata, anila mo, akong gawason. Mabdos ko. Og ikaw ang amahan. Usa? Dili ka mo tuo? Human ko mahibaw nga naa kay gipadug sa imong kwarto sa diyang nilayas ka. Nilayas ka dinis bay. Unya patuon ko nimong ako ang nakapamagdos nimo? Imo ning anak. Ha? Mutuo lang ko. Kung ipadiin niya ina nimo ang bata. Michael! Kung nagtuo siya, ngaya ko mailad. Pues dili ana. Og dili ko nga mapugos. Tungod kay dili ni kasado. Og gawas pa. Siya unang nagbinuang sa mong relasyon. Michael, Og dili na siya makapausap pa sa akong nahuna. O sa una, mahal na ko siya. Pero nausab na ang tanan sa diyang iya kong gilad. Ana, andam ba kang magpakasal na ako? Wa pa lang ko nakapalit og sing-sing ron pero gusto kong mahibaw sa imong tubag. Will you marry me? nga nung dili. Yes! I love you, Ana. I love you too, Michael. Let me tell you now all that's on my mind. Oh, I look inside myself. Karoon kasal ning Ana, og bahin ni Julin, gusto giday ko sa akong pangagpas. Nga dili giday ako ang amahan sa iyong gisabak. Gusto lang niyang ipaangkon ako tungod kay dakong ninyo ang lalaki nga nakapamagdos niya. Din na nakutob. Dagang salamat, RMA. No ka naman nga galan, kaagi ni Michael nga taga Takigni ning Lenelia, Cebu. Uban sa awit ngayon kita ngayon, awit nga nagkalan, the only one.